Hello guys. Hello. Namin dari sa SM Seaside. Nagpabugnaw miday. Ano akong kuyog eh. Aba ka mo kuan, may ka nang mag voice over na ka. Ikapoy kay voice over eh. Nag voice over man ko pero gikapoy ko. Wala, dito na ako eh. Kananapat tayo dahang buhaton. Abot gikas tindahan. Maglungag pa ko sahay. Manghugas pa ko sa akong gikanan pagbunta. Dahan kay lakadako na kong dagwa eh. So, accept na lang guys. Basta mataas na tong age. Kung nani na sa damo, dambuhala. Sige, maglakaw-lakaw sa medere. Niduta diri sa SM, no? Tungod siguro sa suga, no? Pero di sa guganahan na inani akong balay. Ako ganahan na inani kada akong balay, mahadlong sa kong anin, no? Lagi, pwede, di ka mo kuan. Pwede ta mga unog ka na kuan. Asa 50%. Like, gusto ka mga unog. Sa mukha ang to eh, mahal kayo. 299 ya. Pero pwede lang 150, 300. Dili. Like, for example, gusto ka Korean. Oh. Yeah, ang Korean is 800 pesos. Oh. Pwede na ako mabayaran ng 400. Wow. Unsa man ang imong kuan bi? Ha? Unsa man ang imong papilatan sa na business na. Pero sa tama ka i-share na imong blessing. Pwede, stop na na. Stop na na. Yeah. Ay video, hindi ma'am.